ka-adventure, ibak my channel, Renato Kilaton. O ka-adventure, ato karin panginabuyan sa mga bulanon. Kining manahi ay mga sinina ka-adventure. Ito karong sudon si ma'am. Ka-adventure, nata sa suod sa... Masud ko ma'am ha? Okay. Kasi pangalan na to ma'am? Pastura Polistiko Lobregas. Pastura ka ma'am. Na polistiko ang sa middle name na Lobregas. Pastura ngan. Abi na pastura nga pastor gyud nga. Ikaw na lang ka. Kasi kung nga ma'am. Biyay. Biyay man ka. Ma'am Biyay. Okay, ka-adventure, na ako karon diri sa tiluring ma'am. Tiluring ni ma'am dress shop. O man tiluring dress shop. Wala ba? Wala siya. O ka-adventure na ako sa tiluring ni ma'am karon diri sa public market diri sa lungsod sa San Miguel. Ato karong giari ang mga panginabuyan sa mga bulanon. Ka-adventure, atong tanawon ang pagtahi. O sige tayo mo na mo pantalon. O ka-adventure, pantalon sa pulis, pantalon sa security guard. Ka-adventure, mga pila lang kayo pa rin. Sa diri sa San Miguel. 1984, mga almost 30 ibutan na to 40 years. Pila edad na to mo? Pila edad? 70. Mura mo lang yung 17. Wow. Okay, joke lang. Okay. Okay, pero pila yung bata ma'am? Tulo. Pila yung bata? Bala. Imong usay trabaho yung bana? Disi. Okay ma'am. Condolence. Okay, ato ka-adventure to makita karon ang usa ka manahiay diri sa lungsod sa San Miguel sa public market. Ka-adventure si ma'am magsugod na si Adinato Dugayon, magsugod na si Ma'am Tahi. Siyon tayo na ma'am. Adventure, magsugod na si Ma'am Biyay Polistiko sa pagtahi sa pantalon. Atong talon ka-adventure ang panginabuyan sa bulanon diri sa lungsod sa San Miguel, si Ma'am Biyay Polistiko ka-adventure. Mga 40 years na siyang manahiay ka-adventure, dito pa siya sa Manila. Dito ba ka sa Manila, ma'am? Okay. Sige ma'am, padayon lang ma'am sa pagtahi. Okay ka-adventure, magsugod na si ma'am magtahi sa pantalon. Siya mo tayo ka-adventure kay ato makita ang mga kini ma'am kini gipangangin imo nang tinahi ma'am. Okay adventure ato makita karon ang mga gipang tahi ni Ma'am Biyay. Mga uniform sa teacher, mga gown, mga barong. Ato makita ka-adventure ang mga ikaw po yung nagtaya ning mga gown ma'am. Okay ka-adventure ato makita mga guwapa kayong mga dress nga gipang tahi ni Ma'am Biyay Polistiko ka-adventure. Ato makita ka-adventure ato ikon sa atong video ka-adventure, atong ipakita ka-adventure sa atong kamera. Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon ang mga gown nga gipang tahi ni Ma'am Biyay Polistiko ka-adventure. Katong mga nangita nga maanindot nga motahi ay aria si Ma'am Biyay Polistiko diri sa lungsod sa San Miguel Public Market ka-adventure. Okay, adventure, ato makita karon ang mga gipang tahi ni Ma'am Biyay nga mga dress o ang kining mga Amerikano. Ikaw po nagtaya ni ma'am? Paabangan. Okay, adventure katong mga nangita nga paabangan sa para sa kasal. Ari alang ang pwesto ni Ma'am Biyay diri sa public market sa San Miguel, Bohol. Okay, adventure to makita karon mga adventure, mga barong. Unya arita sa ka-adventure sa pikas ari napud siya yung mga dress nga pangsayaw ka-adventure to makita karon. O nay mga pangsayaw nga mga grupo nga pangsayaw o nay mga uniform diri arong nindot tanawon sa ilang sayaw ang unique unya uniform nga mga dress ka-adventure tinahi ni Ma'am Biyay Polistiko. O ka-adventure atong makita karon nagtahi pa si ma'am sa pantalon ka-adventure si Ma'am Biyay. Ma'am Biyay. Ang imong mga anak, ma'am, nanay college? Kini yung bata? Kinabugangan? Okay. Okay lang. Okay, dara mata diri sa sod. Okay na sa sod. Okay na. Oh. Kasi nga yung bata, kasi nga si ma'am. Ma'am Juvie Polistiko. Bunkalis. Ang iyong mister mo Bunkalis. O ka-adventure, mga bisag unsay tahion ni Ma'am Biyay, mga kortina,
mga hapin sa Kutson o apil ka adventure round si Ma'am Biyay. Atong mga contact diri sa San Miguel, Bohol sa public market dili sa sud sa San Miguel ato makita ang pwesto ni Ma'am Biyay Polistico. What's up ka adventure? Nata karon diri ni Ma'am Biyay panginabuyan sa mga bulanon. Ang panginabuhi ni Ma'am Biyay na siya ay tulo ka anak unya iyang mister ni taliwala na sa laing kalibutan ka adventure. Naginusara na lang si Ma'am Biyay karon. Asagdi lang ka adventure kay na bisag naginusara si Ma'am Biyay na magi siya panginabuhi ang gihapon ka adventure kaning pagpanahi para sa iyang mga apo. Nana kay apo Ma'am Biyay? Pila ka buok Ma'am Biyay? 11 ka apo, grabe. Oh. Congrats Ma'am Biyay, 11 ka apo. Oh. Okay ka adventure, na 11 ka apo si Ma'am Biyay. Ato makita karon ang pantalon nga gitahi ni Ma'am Biyay. Oh, shout out ko sa akong mga follower nga way hunong ang suporta sa akong YouTube channel sa Renato Kilaton ka adventure. Salamat kaninyong tanan. O ma'am, nara diri. Okay ka adventure. Taga diri ra si Ma'am Biyay na ilang bahay diri sa poblasyon. Okay adventure ato makita karon ang pagpanahi ni Ma'am Biyay diri sa iyang pisto diri sa public market sa San Miguel. Mga 40 years na si Ma'am Biyay nga manahiay. Dito pa siya sa Manila. Nagbata gyud siyang manahiay, taas na gyang experience ka adventure. Okay, what's up ka adventure? Atong giari ang panginabuyan sa bulanon kining trabaho ni Ma'am Biyay. Unya ma'am kanang di gyud ka mawadan og magpatahi gyud ma'am everyday. Di gyud mawadan. Okay ka adventure nga ni kakusog si Ma'am Biyay, dili gyud siya kawadan og customer, naa gyud magpatahi gyud niya. Kay ang mga sinina ka adventure magkadugay na yusay mga langkat, mga gisi unya. Diretso ni Ma'am Biyay kay kanang og mano-mano ra nga tahi murag dali ra mga langkat. May maning na siya kagulingong kanang makina para ligon ka adventure. Manual ra yung makina Ma'am Biyay, Ma'am Biyay? Nasa kurinti pero ano gamitan. Waka mo gamit sa kuryente. Motor. Lang kining logo sa security guard ka adventure sa gitawag sa Padpaw member ka adventure. Mo na siya gitahi ni Ma'am Biyay kining silbi kuan kanang long sleeve para sa sikyo. Unya kato ang Paris ka adventure ang uniform sa security guard. Unya ang maong na pod ang gitahi ni Ma'am Biyay. Gimana ang kuwan le? Okay, ka-adventure na lang mga customer ni Ma'am Biyay. Nagkuha na sa ilang gipatahi para sa kasal ka-adventure. Si Ma'am. Kasi nga na to, Ma'am. Kasi nga na to. Kasi nga na to, Ma'am. El sa Munil. Oh, shout out ko sa mga pamilya ni Ma'am Eli sa Munil. Nakaroon na nagkuha siya sa iyang gipatahi nga para sa kasal. Dari ng Biyay. Kasi ako may sponsor, Ma'am. Sponsor sila sa kasal. At makita karon ang mga customer ni Ma'am Biyay. Okay, ka-adventure at makita ang customer ni Ma'am Biyay nga nanay ni abang sa ilang kuan kanang abang ra. Sige, okay, adventure. Okay, ka-adventure, sabot-sabot lang dire kay si Ma'am di gyud lisod sa buton si Ma'am Biyay kay sabot-sabot lang dire ka-adventure
affordable ra kayo si Ma'am Biyay makahangyo og adventure diri sa iyang tailoring diri sa lungsod sa San Miguel sa public market ka adventure. Nya ka adventure kamulo pa si Ma'am og tahi sa kanang karsonis sa security guard ka adventure. Kuan. Karitisan ka adventure atong makita ka adventure ang pagtaod ni Ma'am sa karitisan. Gibutangan siya og kanang tanod. O ka adventure gigunting na ni Ma'am ang kilid. Usay nga na nga imong kanang gitrabaho Ma'am kini. Kini siya kini. Kartulis o sikyo. Karsonis og security guard og kini ang ngana pud ni Ma'am kini ang kanang saliko. O saliko kanang long sleeve. Okay, ka-adventure. Okay, what's up, ka-adventure? Gigunting na ni Ma'am ang karsonis sa security guard. Nya, ginloan ni Ma'am. Unya, Ma'am, kanang usa ka seat, Ma'am. Pila po ni siya? Pila man ang tilaan eh. Ilang tila? Ikaw ray nagtahi. Pila po yung pangayo, Ma'am, nga ni? 700 ka-adventure. Barato ra ka-adventure. O katong mga security guard ya, dool sa San Miguel, Bohol, mga adventure BI Polistico diri sa public market sa lungsod sa San Miguel, Bohol. Okay, what's up ka adventure? Ato makita karon si Ma'am BI. Kamulo pa siyang pa garay-garay sa karsonis sa security guard. O na po yung mga okay-okay ni Ma'am diri sa public market sa lungsod sa San Miguel ka adventure. Katong mga mahiligon diyang okay-okay arile sa pwesto ni Ma'am BI Polistico ka adventure. Kani Ma'am, kaning imong gipanggama Ma'am sa security guard apil ani. Pila ni siya kadlaw? Tulo duha. Tulo kadlaw ka adventure. Ang pagbuhat ni Ma'am ani. Kay di po siya basta-basta ba ka adventure kay kuan po siya kanang kuti po ni siya nganing kuan ka adventure kanang tahion. Kanang mukabot jud siya og tulo ka adlaw. Pulido basta pulido pagkatay ka adventure dugay gid siya kay kanang gikuan jud ni Ma'am BI nga lig-on jud siya kayo ka adventure dili basta-basta dili siya basta-basta inig bidlak inig lingkod kay kuno mga security guard nga mulingkod nga pinabidlak jud kayo lig-on jud kayo ni gisi kay kani biyang mga tao ka adventure manulti biya pud na magisi dayon di natapatahi dito kay kuan kanang di tarungon mayo tarungon ka adventure lig-on safety nga kuan pagkabuhat balag hinahinay basta balag dugay basta lig-on di kalidad ang pagbuhat ni Ma'am BI sa para sa sikyo ka adventure. O ka adventure kamulo pang gunting unya kuan kanang gipang arrange pagibutangan nimo kanang kuan Ma'am kanang usan murag kanang dinagom. Pins para kuan kanang ma-plaster daan. Okay ka adventure gibutangan na ni Ma'am BI og pins. Edad 9 ug 7. Kanang kuan kanang angel lagi ko sila. Pag angel? Oo. Ay kuan na lang. Palit na lang og tila kay tahion. Unsa man tila palit na ito? Pwede ako yung palit kanang kuan ra. 9 years? 9 years old? 7. Pero pare-pareha ra sila kadang. Oo, pare-pareha ra. Wa na papa. Unsa man nahina ra sa angel? Kalaw di mo bukas sa butan. Hindi ka tuloy ko. Nakuha sa mga bata. Mo na gyud ni ang Panginoon sud sa 40 years kang katuigan. Nahuman na Ma'am. Okay ka adventure nahuman ra gyud ka adventure ang pagtahi ni Ma'am BI. Unya ang kini Ma'am kanang yung paning tahion ang logo. Ang logo ka adventure sa security guard ipang plaster pa. Mo na last na po na siya Ma'am. Okay ka adventure taon ang pagtahi ni Ma'am BI sa mga logo sa kuan long sleeve. Mura man siya long sleeve manom sa mura man siya long sleeve sa security guard. Kay mo na ilang kuan kanang uniform. Okay, what's up ka adventure? Gitaoran na ni Ma'am BI og logo pangalan sa
tag-iya sa tag-iya ning gipatahi sa uniform sa security guard. Kaya ito makita ka adventure ang logo nga gitahi ni Ma'am Biyay. Unya pangalan sa tag-iya aning long sleeve nga gipatahi sa security guard ka adventure. What's up ka-adventure? Na ako karon sa lungsod sa San Miguel. Diri sa public market ka-adventure sa atong mga kaigsuonan nga panginabuhian sa mga bulaanon. Hilabi na ni Ma'am Biyay Politiko nga nagbata gyud siya aning manahiay ka-adventure. Ato makita karon ka-adventure. Ang karsonis nga giktahi ni Ma'am Biyay humana ka-adventure, ready to use na to sa security guard nga nagpatahi. Unya ang long sleeve na lang ni long sleeve na lang sa security guard ang gitahi ni Ma'am ang pakanang logo sa security guard mo na lay gitahi ni Ma'am Biyay ka adventure. Maabot sa kota. Naa, lagi. Picture to makita ang mga batonis, mo ni siya mga batonis, ma'am, imong gamit, mga batonis ka adventure, batonis o kaning zipper o mo ni mga gamit ni Ma'am. Yeah, mga tanod. Oh, Biyay ka adventure, mga tanod ni Ma'am Biyay. Unya mo ni ang makina ni Ma'am Biyay ka adventure. Okay. Adventure nahuman na gyud ang kanang uniform sa security guard nga gitahi ni Ma'am Biyay Politiko ka adventure karon gipilo na ni Ma'am ang long sleeve. Unya ang kasunis Ma'am humana pod Ma'am. Okay, ka-adventure. Oy ka-adventure, maginaot ka nang malipayon sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw pod kalimot pag-click sa notification bell para makasunod sa akong dagan nga video. Daghang salamat ka-adventure. Kaway Ma'am Biyay, kaway. Kaway.